naman to si Claire, uy? Dugay man kaayo udto naman hapit. Dako-dako ba yan niya akong palimpyuhan siya ha? Mahuman kahanin niya isa ka adlaw? Ako na lang sa siyang pabuton basig na naturong taod-taod. Pero kung dili gihapon siya maabot, manguha na lang kog laing manglimpyo ani akong balay. Budtuhan pa jud kog mata, may lang tag wala to gipatrabaho og lain ron. Sige lang, ako lang adtuon. Langga, kung abot kay si Lucio karon, kawa lang ko ha. Kay mahiga-higa sa ko kay labad akong ulo. O sige, katulog sa dito lang ga. Pukaw lang ta ka karon kung manhito si Lucio. Ayo! Ayo! Oh, nanana po ning pare sa kumbana oh. Pag sige pag ayo, siya ro wala siya kakita sa kuha, kadako nako. Ayo! Uy, Maria! Kari ka diha? Nasi pari dudong pawiks diha? Oh, naa jud ko dire. Ganina ra kasig ayo diha, adyo ka kita sa kuha. Yala. Tama rin si ma'am sa gawas. Uy, Claire! Dali, dayon dire. Unsa man yung pare ni Dudong Pawiks nga? Mura mag nakakitag pagkaon. Hi, ma'am. Hoy, Lucio! Noon sa ka, nganong nagnanga man ka diha? Ay, asas pare. Pare, yung human nagnanga. O ikaw, Claire, nganong dugay man ka ika nga daghan kay baya kay kog ipalimpyuhan si Muha. Dugay ko nakamata, ma'am, oy. Unsa day kong buhaton? Trabaho ni umuduty. Langga, unsa man ang saba diya sa gawas? Ah. Hoy! Unsa man ka langga? Unsa man ka gidaman ka? Langga. Oy pre, Unsay pre? Dara imong pare oh. Oy, pre! Na ako dire! Nagparihas ra ning duha. Ikaw man gud pod Claire, maglimpyo ra man unta ka. Nganong inana man ang imong gisuot? Igang mugod kay Ma'am Maria ba? Komportable mugod ko basta nga niya suoton. Sige, pagsugod na Claire. Kay daghan kay na imong silhigon. Naa dito ang silig sa likod. Nya ikaw, sulod dito. Pre, dili ta sulod. Dili ta magtabi ba? Sige, pre! Pre, grabe siksiya sa gihire sa imong misis, uy! Gani pre, siksi kayo. Atong tanawon sa bintana, pre! Sige. Tara. Claire, paspasin na imong silhigon diha kay napa sa likod. Akong palimpyuhan si mong ha. Yes, ma'am. Ngano man yung bayhana ni nagsige man og smile sa kuha? Nagiingon ra man ta na ako ni pagdalian na iyahang gisilhig diha. Uay, murag dili man ako gismailan ani.